Suna pa, be. Napa mo ko'y trabaho nak? Ikaw sagod. Palit dito. Sige, nagod pa. Palangga mo kay kunimo. Ayun na, ni mo boy. Di mo palangga. Pinangga, munti ka nak. Na mo ko'y trabaho din nak. Imong kuya lang suguha dito. Kaya kung dito mo masugo ni mo, tuga lang sa kuha. Si boy. Naman to, gila ko si kuya pa. Sige uy, ako na lang. Te. Bang! Bangga! Tarong baklan yung dalan doon. Ayaw, tulak-tulak kong amigo ko. Wala ka kabalo ba kung asa ka na ato dre? Wala mo kabalo doon kasi pinakagay dre. Ganun din, ikaw pinakagahe, Dre. Di mo ka gusto mga pukpuk ng ipon mo ka. Gitar ta pondo nga. Tay ka Gitar po. ta. Una, tuwan, ay. Dali, ito sa balo ba? Gahe kita tuwa. Hadlok puta. Wala guro to kabalos lamang. Ako yung pinakagahe dre. Ayo. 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 Esperanza. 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 Yo. Uy kuya. Esperanza. Gusto sa itong mga tao dito oh. Esperanza. Esperanza. Yo. Ayo. Esperanza. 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 Uy kuya. Ano hindi mo ka maminaw? Nagutsa di ka dira. Usa mo ka dira. Terbuha pa ni mo oy. Muha nomor. Ano ka pa grip? Langan, isturbo magay ka. Isa man taos gawas day. Ang buto na yan, ginsa na sila kayo eh. Gawsab dito, kung pa tanong man mag-make up. Balik na ko bibi ha. Wata ako diya. Katawan. Tuhanan eh. Diam guna ba? Kinsa man nasa gawas day. Buto, tanawan dito, ginsa na. Make up ako dito, ito sumok-sumok ka. Buka bang anak. Ayo! Abot! Kalugay, manggawas sa mga tao dito. Uy, si Esperanza asa? Are nag-make up. Sorry, yun day. Ano ba gawas mo si Esperanza? Marana lagi mi Brad. Dayon mo di, dayon mo di. Kita na. Oy, Esperanza, kausa na bisita rin oh. Oh, nyari ako. Kung mag-make up. Balik dia, kaya paabot na lang ganihara. Oh, ulat. Sinilom din yung si Butay, oh. Bahan yun, si Kuy. Ano rin ang radio sa ba? Di kayo. Ah, nung Kuy na daw, nagdula. Ay, mukalo ka na. Bilak, yawa. Iwang nagkikina. Ay, dili ang guna yung dangan ng pagkaon. Kaya nakuha kayo sa kaon, magikotok. Mahanta mo kayo musik, mahanta na mo. Yung gano'n, yung marana ba? Okay. Play! Tugtog! Kanta ka, tulog. Purang ka naghagok. Anak mo ka mo kanta ka, di mo yan ang kanta sa Madrid. Huwag niya akong mic di ako. Hindi ako bahala anak. Samantang sa din yung mga nabiron. Kuha nung ba? Purang nabi. Ah, sulod mo tayo. Ang sulod, mula nga ni Kuranan di ako. Nga, ni Kuranan. Esperanza! Nanay mo Rexona sa'yo. Ay, si Papa doon. Masuko na ba? Pantay ka ha? Tahon di mo dira sa may tuway mo kado mo na sa Papa. Esperanza, imong ko ano? Rexona. Alba, nalapit na mga bisita pa. Isa man ni sila.
di mo bisita diri nak. Buta. Si ko na pa sinilog si Butay. Yan Butay na ba? Dum gawas ako mo diri ko. Diri ko mas gawas. Ano naman call? Basta diri ta sa gawas. Kay nakita na mo kay dong ba? Wala oy, wala man magandang. Wala ko loy, wala mi deadline mo. Nag kamo mo gitong nanitas kwas gawas ba? Dili tayo wala. Dito man minangagi ko lo. Wala man midre nangagi sa agianan. Di ba ni ana? Di ba ni ana mo pugado nga maglukdog og bukol? Dili wala oy. Ingon naman ko tukol nga mga pudpud imong ipon. Esperanza ko mangita yung bisita di soda kanang. Nga mabukbukan ako kita. Gawas. Unsa man ako ba? Pagasul na ako kay kinain ko nila ba? Oo. Gawas. Kamu to ginano? Kamu to ginano? Papa, ayaw na mga bisita papa. Ayaw na papa. Ayaw na papa mga bisita. Papa, unsa man yung papa Esperanza? Bastos mo kay na oy. Kamu may bastos? Bisita. Sa din di ay. Troy, mauli ta oy. Mauli mo oy.